Unsa? Unsa? Ulo. Ha? Unsa? Go. Talo. Bani. Talo. Ulo. Ha? Ulo. Ada. Ulo. Nagbani? Bani. Talo. Bani. Hmm? Taon. Ulo. Taon. Ato na papay, ato na ko. Bye-bye. Bani. Bye-bye. Bye-bye. Thank you. Pero sa tuwa ba? Saan ang babayan na? Sama na? Sana? Saan ang babayan na? Saan ang babayan na? Ha? Picturan. Ulo ka. Ay, tago. Babay na kaya. Ito na ko eh. Ito na ko. Ba. Oh. Ha? Unsa? Babay na eh. Babay na. Babay na. Ba. Oh. Ha? Ha? Bird? Ito ka bird? Ha? Unsa? Ato ta bird? Ha? Ato ta bird? Ha? Dua ta? Dua ta? Swim saka? Ha? Swim saka? Swim saka? Nagkiat mo ka dito. Ha? Ha? Inalolo. Lolo. Ja. Hello. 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 Lala. Ulo ka. Lolo. Ja. Bani. Hoy, ato na ko, babay na ha. Ba. Oh. Unsa man? Unsa man? Babay na, babay. Sa babay. Ba. Oh. Unsa man? Sige, papa.